Usok gabi na. Tama. Nagkapalit dia kan oksigen ini ko ang inda ka. Pas maklaro na po sila ng maklaro pait-pait. Sana gini ako gamito na eh. Pwede ka na eh. Ang dali gamito pero mag-inox daga. Kasalamin ko na. May gamit sa ako sa pinay. Pagkape sa Kapay? Oh. Una, asan ka pa na eh? Nara dia gisago lang nako tong kalamay ug gatas. Pagingon pa niya og kulang kay mugag. Dama pa pa. Kapay? Tinanga proper pamaaw. Munta na mahon ta kapay. Dili pa na ko tong kami to, klam to pagrikas. Asan mo kandeng? Ang galing. Ang gitaguan. Kaya akawato nung jaw. Kaliritason dak. Wala sa kumabalin-balin nung jag. Yan sa kanaka. Ay, asan ako? Asan Saan? ka? Mamayot. Tino? Sa pagtuong mo na ko, mamayutan na doon yung naunga. Siya po kumamayo. Matok ko hatong, kan ba, kanang hubkas ng hatong katok ng Ilocanon. Nay kaon? Ay, Lami kay kaon dito. Dili ra ka layo? Bigat, ilayo ng istoryahan. Doon na kayo. Murti mo ni sa kasigarilyo, puta. Kuy ka na ka? Kuy ko. Tara. Tara. Boss! Puwis ako, boss! Aw, mupahuay ka. Aw, kung ganahan kag kaon ka ng mga sawa diha kay mga kusog ka ng mga og-tao ha na. Iihaw dunong kag gamag pulutan dunong nga na. Dagara bang mga mananapaan mo ka og-tao? Na? Ay, doon na. Kung magpabiling ka na, kay mo padayon ka ko. Dili, muban nga po ko. Aw, tara, okay. May bilin dito ka. Boss! Asa ka na, boss? Saan ka, boss? Asa? Layo pa ta? Doon na kayo. Anang street atuhan ng dalana, nailikaw na na, muna ila katok na Ilocanon. Wala pa man nagkatawag. Likon! Napa mo na itong unahan? Umiyaw sa matog, ingon yung mga ato-ato ko ng igong mahurta sigarilyo, mabuta ta. Kanin sigarilyo? Tinuod jod nga hurot na itong ninyo sa kasigarilyo. Mawag po ta itong nila katok na Ilocanon. Umiyaw sa na pagkahurot ko, wala man yung nagputi. Ay, mo na ipangutanan ni mo karon di ay ako tubagon. Wala na mo kuha ng kadagkot-tagkot karon sigarilyo kay mundo na po ana. Kay kadaot mo ko sa itong lawas. Matay itong dig sa'yo. May nang undangan nato ni karon. Ug usa pod, styler ni siya. Ug dalang pagpagwapo ba. Kay ron, macho tanawon. Tara, parang ta. Stilan. Dili pa sa mga mananakawan eh.
Nakabutan. Boss. Naman? Hindi na ako makaya. Muli na naman ko na. Oh, sigurado dito ka. Katul-tul ka ng dalan ng diyan. Oh, di na naman ay kamukhaon. Asa magkakaon? Ano? Oy, alay ka mare. Diba? Hala, baka amping na mahatong gagyan na to. Okay, layo-layo to to. Unang, at to, ito na, okay. Mukhang sa kuwari. Boss. Makaya pa ka na ako, boss. Makaya pa ka na. Wait, Simon. One mong goal. Yun ang pagrason. Kuhan mong gaw. Kuan manggod. Gigutom ka, di pagkadungog ni mong naihobkas, ni kuyog ka. Wala mo kupalo. Di wala ka kabalo nga, inyong atuan, nagto kalayo Oh, dayon. Dayon, pag-abot mo dito, nakaunaw na ka nga mubalik. Dayon, mubalik ka unta, pero nakabot naman ka dito, so wala na lang kayong balik. Mo, Ako kita lang pagkaon para nimo. para na ako lagi, pero ikaw mukhaon. Sakto. Nagkabalo na ikaw. Lagi, kaya ako may direktor. Kaya nagpupe. Tuwa ito. Ay, nabuo na kigrambol ang nung kahana. Ano nga? Wakindo mo. Di ako na ba ko na ng kunas. Asa na? Ay, laptop po na mo. Pauna ka. Nato, anak ko. Gamit ako na ako sa pena eh. Pagkapisa ko. Kabay? Oh. Hindi wala ikaw ba? Pakod ka na ako. Kamdira ako. Ini Simon. Nagkaya mo na. Sit me! Pagkapisa. Ay, gati na rin buhar. Sige, 1, 2, 3, action. Oy! Hindi wala mo lang yung kitaglikon. Isa. Ay, sa no? Kana. Ya, Carillo? Kutro. Tinood, mabuti. Otro. Kaning. Replay. Oy, alay ka mare, di ba? Ay, karon. Pinagraro! Mapunti pagkag nawang.